Patay ang 9 anyos nga batang lalaki human mapaakan ug latagaw nga iro nga dunay rabies sa Malapatan, Sarangani. Kapin 30 ka tawo kinsa miihaw ug mikaon sa karne sa bawang hayop gipaubos sa anti-rabies immunization. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibutyag sa Sarangani Provincial Health Office nga nagkabsan sa kinabuhi ang 9 anyos nga batang lalaki nga taga Barangay Kihan, Malapatan, Sarangani gumikan sa grabing epekto sa rabies sa lawas ni adtong June 10. Nadala pa kini sa iyang ginikanan sa Alabel Rural Health Unit ni adtong June 9 aron masusi ug mapatambalan human makitaan og sintomas sa rabies. Gilayong naturukan kini og first dose sa anti-rabies vaccine. Apan daw wala kining epekto sa lawas sa mong bata. Namatay ang maong biktima kinaugmaan. Sumala sa PHO, ang maong biktima napaakan matud pa sa lawas ug usa ka latagaw nga iro sa ilang lugar human kini nagdula-dula sa maong iro niadtong milabayng May 18 pa. Ang una is nagpa-check up siya sa RHU. So binigyan siya ng anti-rabies vaccine. But during that time, most likely the rabies is already in sa brain. So the moment the rabies virus is in the brain, kahit pa bilyon ang pera mo, wala ka lusot, mamamatay talaga ang pasyente. Gumikan sa hitabo, gilayong gipangita sa otoridad ang iro nga nakapaak. Apan, giihaw na di ay kini og gisaluhan og kaon ang karne niini sa 30 ka tawo sa maong lugar. Human na matikdan nga nagluya ang maong iro. Matud sa PHO, wala ra gi-isolate ang maong mga individual. Apan, gipaubos sila sa post-exposure prophylaxis con immunization against rabies. Ang nangyari, kinatay yung aso at kinain. So kung ang karne ng aso ay not properly cooked, merong high risk dyan. But the best thing is, naka-line list yan sa level ng Municipal Epidemiologic Surveillance Unit under the Municipal Health Office, and they are now being subjected to anti-rabies immunization. Pahimangno sa otoridad nga kung ugaling mapaakan og iro, gilayong muadto sa health facility o Animal Bite Treatment Center aron mabakunahan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.